858-7910. Oy, dagan salamat na kang bossing Mel sa Autoplanet. Wala lang, nag-chika namin kanina. Abinaw, di na siya managad na ako. Salig siya kinigwapo na siya. Maturo ko doon ugma sa Autoplanet. Kina ko i-try og drive. Tigat. Maturo ko ugma ingon si bossing Mel sa Autoplanet ugma kay mag-road test. Nasa iba kong gibintalan tricycle ba? Yung ipatanong ko, okay na ba ang bearing? Nasa ipatry sa ko tomorrow. Mag-road test ko tomorrow. I-try na ako. Salamat, Boss Mel, sa Autoplanet. May auto ka na, may planet ka pa. Autoplanet, sakay na. Mayong gabi po kang Lito Inglesero, ang pinakabagong istoryahi king. May mga bagong mga istoryahi ko yung mga dunggan, si Lito Inglesero na siya. Sa kadlaw nagibalosan siya. Lito, murag yung kang ice cream ba? Nagibalosan si Lito. Si ice cream, lami katilaan. Burado kang ice cream, Lito. Sabi po ni Lito, mogid to. Bibitaw, Lito, maraging ice cream ba? Galanay lang agi. Eight private, 791, in fairness, no? Nagbalik ta kay Prince William, no? Lisod sa may mong Prince William, no? So, ano mo pag-determine so sa kababae nga true love po na yung gibati ni mo nung siyempre, prinsipi ko ka. Ano na ni mo, Biko? Ang po yun, sugton din ko diritso. Dapat nagpakuan siya, nagpabulingit-bulingit. So, nasa lida. Di ba? May ataw, may ana ba, no? Siyempre, prinsipi ko ka diha, di ba? Wala ka na iban mga karoon kayo na iban mga ginikanan. Kasi ano nang uyab ni mo? Wala mo na, klaro, may patok ko anak ni Kuan, congressman. May ito anak ni congressman, kaya at least, kung unsa mang galing, natay balay. Manang lisod kayo, determine kayo sa maging ng true love. Muna kisa maging nagmahal sa usa ka taas buhok, nakugtiyan, dog ilong, bagtakon, pinaglihi sa LPG. Muna ang true love. No. 858-791, 858-710. Lang. Ayan. Okay, naka-standby na. Line 1. Hello, may gabi eh. Hello? Sa'yo pa na mag-ipislit dito. Pikatay. Hello, may gabi eh. Hello, may gabi. Kisa ni? Si Ryan ni Mami Bernie. Si? Pangalan mo si? Ha? Maya? Ryan ni Mami Bernie. Ryan. Kasi lang ha. Si Mami J, padulong pa diri ha. Kaya na-busy po kayo. Nasa sa kuan sa trabaho patrol kanina. Padulong na to diri. Nag-ilis lang siya ang kuan tibak. Ibalin niya para may mong T-front. Pila edad ni mo, Ray? Pila edad ni mo? 18, Mami Bernie. 18. Pwede na. Sa'yo problema? Ha? Sa'yo problema? Problema, sa gugma lagi kay. Sige, sa'yo problema. Juan, Tita Bernie ba? Kaning, na ako yung nagustuhan na babae. Kanya, kanang, kuan ba, kining gusto ko manguyab sa iya. Kaso lang na, sige siya ginyo na, adis ako maguyab-uyab kay akong auntie masuko. Ana siya. Kanya, gipasagdan ako siya. Pagkaabdan ng mga 2 weeks, natingala man ko na naman siya uyab di ay. Agoy. Bakit? Ito Bernie na. Ngani, ako siyang gisultihan ko na, G, unsa man di ay, ako siyang tiksan, G, unsa man di, wala sa ako na nasa ubang lalaki. Agay. Ugaton. Tapos ito bag niya. Ano siya, wala mo siya ni Balos. Umot na ulo, siguro to siya. Si Waylon. G, nag-internet man mi. Kaya,
Giingnan po sa akong classmate na, ikaw, G, ayaw pagpakamanhid. Ay. Giingnan sa akong classmate, ang barkada, ingo na, palabian, mampuni mo, ay, So, usay pakutanan nimo karon sa ako Ano sa ako pagsulba na Mama Bernie? So, may problema nimo day. Tita, Bernie, So, pagsulba, usay sulbaron ako. kanang gusto na ako na ba na ma-istorya na ako siya taro nga. Pero kabalo nakanganan si Uyab. Nagbulag na po sila po. Ha? Sigurado na kang nagbulag sila. Yeah. Oh, di Ako- payaban nimo day. Ako ang gisultihan ng lalaki na once ganina masakitan kay si Zira, di lang yung gawa. Oh, Zira na ba? Jira na yung pangalan, ha? Pag kumain na to, nihilak ang lalaki. Hilak ang lalaki, bayot. Tingnan ko na, may baka hilak-hilak baka diha imong binuhatan, ikaw minakasala, ikaw. Basta pag muhilak siya, unyag ang babae kasi dito siya nakagusto na, wag yapong ka. Boy sa libag yapong ka. Kabalo ka, ingani mo ko na siya. Nakita na ko. Naiban mga babae nga, dili ka balo mo prank ka, di siya gusto maka-insultong mga lalaki. Yeah. Unang usahay, daga sila yung mga paligoy-ligoy, dagay mga sumangil na keso study silang unahon, Oh, ana, yun. keso di ko ganang kay si mama istrikto, ana. Pero pag, kung isuma total, di siya ganahan nimo. Muna sa sakit ng kamatuorang ang lisod dalawaton. Kasi ang usa ka babae, kung ganahan yun siya sa imuha, sa way pag duha-duha, di ba? Maganahan sa nimo. Ingani lang ang imuha, kung tinood yun na nagbulag sila, din manguyab ka. Okay? Kung maanag yapon sa magsumangil yapon sa ngakuan, sabihin to say bro, dili ka niya type. Okay? Dili ka ning kalibutan na tanan natong gusto makuha nato. Ganun talaga. First time pa rin mo ba nabasted? First time pa rin mo First time ba nabasted? Ay nako. Ako ika-53 na ko nabasted. Pero, Kabalo ka sa imong kabata. Ayaw una ang karong basted yung karong wala na yun. Ganun talagang mga buhay-buhay. Di gini siya mao. Di kita na puglain. Ay kabala ka, Diyos ko. Mariusip, Dolor. Ay lang, alam mo, pinaka the best yun ni mo buhaton. Kaya dili mo ko tanan babae, labi na sa inyong mga edad. Ang babae yun is more on looks, more on... pero nisabot ko siya, Tita Bernie. Nisabot yung ko siya na gusto na ako na makahuman ba siya giskwela. Lagi, given maginamo, maginay-permentistra sa bahay. Pero kung type yung kanila, mo, sugot yun na siya. Alam mo, ang pinaka-the best thing na buhaton ni mo ngayon is para at least dool gyapon ka sa iyaha, and at least hinayin mo introduce mo ko galingon sa iyaha. Be friends sa iyaha. Diba? Tita Bernie. Amigo sa kuan, then kaso abot mga pila ka kuan, wala gyapon, useless gyapon kay hilig siyang mas gwapo, taas, dako. So may ito say kaning bayhana din ni para nimo. Okay, ngitaglain. Okay, ganun talaga, sakit yun as kamato, sakit yun as, di ba? Imagine nimo usa ka bentong gibuhat niyang tanan, grabe yang love, pero yung gipakuyaban si Angel Locsin. Si Angel Locsin mangita gi nag-feel yang husband. Di ba? Nakuha nimo, na-gets nimo. Okay? Pero i-try mo friends muna. Ayaw diretso no na nga. Wow, yan na rin diretso. Friends muna, hinay-hinay, text-text lang, ana. Tapos karon sugod pa lang karon bisa pag padayon kag burag parudungog niya, hinahina na po kag pangitag imong mata, ayo kay ipokus sa iya, hinahina na po og i-wide imong mata sa ubang mga babae o sa ubang pang mga posibilidad. Okay? Kaya mo yan. Request ko gusto kong Tita Bernie. Di mo ko mo play song karon bayutak ka. Di mo ko mo play song karon. Unya ba, unya? Di yan po kay automatic na mo na playlist diri. Sige sa man nga kanta, try na ako diri. One Last Cry. Sige. Thank you. Mga tawa na. Ayun lang sa totoo lang, labi na ni mga bata-bata pa nga mo mga lakihan mo. For example, lagyan mo yung mga ginapangarap ng mga crushes. Tapos kaning yung mga crushes, kabalo mo nga, daghan po yung naka-crush. Kanang tipog yun na crush ng bayan or sa inyo sa school, daghan yun nakagusto niya, something. Tapos, pag tanongin mong self. Labi ng mga medyo bata-bata pa mo na high school pa or first year college.
Pautan mo ko galingon, kinsa man ko. I mean, dapat manggod, basta bisa bata-bata pa ka, whether you like it or not, ang mag-matter yan na is really ang looks or kung dili magaling look, you should be somebody else. Kanang brag, kuya ni nga tao, di ba? Kung ikaw lalaki, medyo ordinary lang ka, di ba? Di ba? I mean, like, for example, for example, kung saan ka ordinary nga tao, lalaki nga, wala lang, ordinary yung estudyante, hilumon lang, something. Tapos, nagka-crush ka sa kamaksin mo na stereo. Sa ka-host, personality sa ABS-CBN, Miss Teen Philippines, ano. Tapos, ikaw, ordinaryo lang ka, ang imong kwarta, ikaw lang yung makabayad sa motorela, something, ano. Tapos, mo idol kang Maxine, well, Maxine is a friendly girl, o pwede siguro matagad sa nimo. But, you know, wala ko nyo nag-discourage ko sa inyo, well, good for you kung mo pansin. Pero ako pasabot ba, kung nangarap mo, medyo prinsesa, kailangan din medyo magpaka-prinsipe ka rin, di ba? Mamago ng realidad ang kalibutan na. Do, wala ko nang iyong tanan kasi mamago nitong kakita sa mga pelikula, sa mga salida nga keso ani siya, okay kayo bisag ko, di ba? But ang reality ba, di ba? Paano? Mangarap ka ng isang Maxine Monasterio. Paano kung kailangan siya ihatod mo siya, wala kay sakyanan, buhay motorila, lugar ka. Sa mag-taxi ka, dahil mong balong 20 ra. No? Di ba? Wala tayo yung nag-inarte, pero si Kuan, pero, di ba, ikaw mismo ba? Alam mo na yan. Di ba? Ganun lang, mga pamilya, no? Pero kung nipatol ka mo sa mga mintas, ibig nga na lang ka, yan yung true love. Hello, line to. Hello, may gabi. Bye. Kaning tinguga pinminti na maging isuki na mo diri sa awards night, yun ba? Grabe sa ito. Kinsa ne? Si N, bago pa ko nanawag. Namagon mi diri, makita ko na mong telephone number diri ba, no? Hindi matiglali. Pero, problema sana lang, ito pangutana. Kanang, isa ba dapat ka babae nga player, dapat ba na seryosohon niya, ka-in-love, bagin na sila? Usa ka player nga babae. Oo. Usa ka klase nga player nga bisag kinsa lang. Oo, ana. Paano mo nalaman na bisag kinsa lang yung ano? Background. Aha. Nakita ni mo na nagsulti, baka gichismis lang siya nga player siya. Dili gid background gid. Naging mga dagan uyab kasi minsan kasi may mga babae na talagang friendly pero hindi nila naging boyfriend. Tapabot sa imuha, nagselos din ka kay siya, friendly kay siya, hindi ka nga player siya nga babae. Posible po, pero if ang kaso tinod ba, tana lang tako. Well, tao kasi yan. So, na-in-love talaga yan. Ang problema man, God, like, for example, like I said, dagan mo yung mga senaryo, like I said, pero mo magkataon na makakuan ka og babae nga, may mga kakilala talaga namin mga kailangan mga girls yun nga. Tingala ka ba nga grabe yun yung bayhana, bisag asa pa doon may kaila. May hanap ito nga tipo ng mga babae, kailan na si Kuan, kailan na si Kuan, but you know, ganun lang talaga siya, friendly lang talaga siya. Nagkataon nga, Kuan ka. You know, whether it's a player or not, ang sikreto lang naman dyan, wag mong ibuhos lahat. Kasi wag kang mag-expect din ng, kasi too much expectation man sa God, ma-expect ka, dapat ingana din. Wala din yung nabuhat mo rin, discourage, hindi ka klaro. Okay. Pero kung, for example, na-prove mo, kunwari na ang dami niyang naging boyfriend. Kung ang dami niyang naging boyfriend, pero hindi naman kayo sinabay, well, sa laban niya, nga gwapa siya. Diba? Na-gets ni mo ang kon. Sometimes may namin mga babae nga, saan naman yun, gwapa man siya, so daghay ng uyab niya. Tapos siguro, tungkol lang kay, gusto lang niya maging happy, nagkataon nga, wala klaro ang iyang mga boyfriend, later bro, nasuman na siya isang ibulagan, nangita na po sa glain, and din niya kasalanan yun kasi gusto lang niya maging happy that's why ang dami niya kasi that's the problem lagi aning Pilipinas or kaning atuloy sa Pilipinas. Tayo ang tingin pag ang mga girls may bawaan na to nga daghan ki sila na ibutang ikaw tagantang example kunwari na isa ka babae in just 1 month nagkaroon siya ng boyfriend nga unom ka buok pero wala niya gidungan. After pila ka days sa kauyab, nakuyab sa lain, pila ka days sa kauyab sa lain.
anong tingin mo sa usa ka babae? Di ba feeling ni mo, sa maning bayhanoy, daghan ko di ba? Ganun yung tingin natin, di ba? Medyo. Nga nato pananaw, sa maning lahi, gini siya. Pero, brady, kung nakay friend nga amigo nga lalaki, sa usa ka bulan, the same din, nagkaroon siya ng unom ka girlfriend. After 4 days, wala. Tayo ba'y magde-degrade? Hindi, di ba? Atong unaw na sa to amigo. Tisoy, gini bataan na ba'y? Tabi, may gini mo diskarte ba'y? Dagan kay uyab. Di ba ganon? Kasi tayo, dito sa Pilipinas, ganon tayo alam mo pananaw. Pag ang babae dagay uya, paminaw nato, bura sag trapo, bura sag yaka. Dagan kiniagi sa iya ha. Pero ang lalaki, pag ang daming chicks na pinagdaanan, okay lang. Gwapo kay siya. Ganon tayo eh. Di ba? So, kung tinatanong mo na in love sila, yes of course. Kasi, tao raman sila. Kung feeling ni mo, ngayong ana siya nga bae, nga feeling ni mo, ang dami niyang, anong klase siyang babae nga, anong nakim ka nga presya, ang dami niyang naging boyfriend dati? Pero, dili sabay-sabay. Oh yeah, exactly. Ganon yun eh. So, hindi niya kasalanan. Guwapa siya, dagay nanguyab niya. Nagkataon na rin nga sumhan siya, dili kay sa hilig magkuanong, tanong niya nga bikina na yun. Then, nag-change din siya. Ganon lang. Ang gagawin mo, ikaw, ito bro, for example, ikaw ngayon ang current boyfriend niya, just do, magpakita lang ka sa real nimo nga personality, magpakita lang yun ka sa imong love, para at least maabot ang panahon nga nagbulag mo, at least, dili ka magmaisip mo siya, at least imong nahatag. Kung wala siya na-satisfied, wala problema na yun, di ba? Pero at least imong nahatag ang unsa imong gusto nga ipakita niya. Okay? Okay, thank you. That's why nga, sometimes it's really unfair, di ba? Parang, pag ang babae, sige nga, kamo karon, sige, paminaw. Imagine na, usa ka babae, na kay friend nga babae, naibawaan ni mo karon da lawang, labay, kapulo mo anak, ato si Kuan, si Kuan. Ganto, pangalan niya is Hana. Ba ito si Hana ba? Grabe ba, so sa kabulan ba nag-ilis-ilis ang boyfriend, unong kabok. Pero hindi niya sinabay yun, ha? Nagkataon talaga na after 3 days, wala na. Sinagot niya yung 6. Diba? Ayun na mong pamakak, diba? Most of us, atong yun na lainan na nga babae nung igatan yun na siyang bayana ba? Huwag na ito na, igatan yun na siyang babae, kanang kung na siyang babae, uy. Kaya kung mo na siya, kiatan mo na kami, unong, diba? Adun tayo eh, diba? Di naman niya kasalanan. Kasalanan ba niya? Ang dagay nanguyam niya? Kasalanan ba niya na pagsugot niya, hindi pala siya masaya sa relationship, nagkamali pala siya din, yung gibulagan, ngita sa glain, di ba? Kasi dungan niya, sayop yon, pero wala man siya gidungan, di ba? Pero ang lalaki, karon, amoy amigo karon, makadungog mo nga, nakauyab sa kaunom 6 times in just 1 month, hindi naman tayo may bangal, igatan yun yung laki, yaw. Yun yung bigaon yun yung laki, hindi magamana mo na. Ang ato pang una makayang patanga. Grabe ba, tisoy kayong lakiha. Grabe ba, chick boy kay Ben. Grabe kay Ben. Ay, grita na ako si Mick Mick, fresh from Qatar. Si Kidong, nag-reunion na gimi ni Pinuel Espra. Ni Himilo Maestre nga mosulod na po sa kaduhas kamatayon. Alam mo na yan. Kanili Boy jokes on the mix. Mik. Dol na Mik, pizza 12. Napakay mga pila ka adlaw para mo atras. Mga amigo na ako. Magpakasal, tapos mula ka orag layo matok abroad, no? Paita, no? Alam mo, dili lalim ang mga buhay OFW talaga, no? Bala ko mga friends nga na, no? Sacrifice, mga nang anilan din ni, ang inipon, mga din ni, pakasal, tapos bagay na po, matrabaho na sa sacrifice ang love life. Takamulo kag invest dito, sa mo, nanay sa tindahan na, si pare po dito, invest mo siyang iya. Ay, nako. Pandamay. Hello, line 1. Hello? Hi, gang. Hello. Hello to sa Glendale, Aclobay. Hello?
May talatang nakatawag ah. Hello? 858-7911 o 858-7910 or text MOR space CAG space inyong mga mensahe. Isa nyo po sa 2368. Hello, wala kang Sir Jordan Cañete sa C1 Trading. Ayan, kung kamo nangita mo mga mga heavy equipments o dahil sa Bukino nga mo mga truck diha, kanang mga uso ko ng military truck, di ba? Mga nindot tang sa mga tubo. O guban pa, nako, Diyos ko, adto lang mo sa C1 Trading, bitindigana dito. Pagkanindot. Napakita nyo, tanong nyo, mga heavy equipment, kanang sa mga construction, nako, C1 Trading, hanapin nyo lang dan, Sir Jordan. Tignan nga, naminamos awards na, di ba, na may discount. Hello, may gabi. Hello, Tito Bern. Hi, gang. Kisa ni? Si Pamela. Pamela Wan. Pamela Wan. Bata o makalangging, pinaedad. 24. Ha? 24 na ka? Yes. Sa'yo mong tingog, 24 na na? Yes. Sure. Ah, klaro. Ah, bantay bitaw, ha? Okay. Anong problema mo lang, ga? Kanang, ako'y boyfriend ba? Hmm. And then, seryoso sa sako. Seryoso. Oh. Hmm. And then, ang akong mga, kuan na sad, akong parents nasa abroad. Sa abroad. Then, akong mga auntie ba, sige silang panulong bitaw diri sa amo. Ang mga auntie. Gapakaulawan nila ang lalaki ba na gapabuhi na daw sa ako ang lalaki na naman siya trabaho. Nagtrabaho mo siya sa sipalko. Aba. Sipal ko talaga. Oh, tapos? Kuan man, gapakulawan nila ang lalaki na gabuhi daw ko. Ako daw kuno gabuhi sa lalaki. Hmm. Na, dili biya. Kay unsan pa sad akong income kung buhion ako siya na ako daw trabaho. Saan mo na nag-live-in na din mo si mong boyfriend? Wala man, bisita siya diri. Ano naabot man sa igago? Kisa mo ni mga auntie ni ano magbut-buot mo sa mong love life? Lagi kay, ingon lagi sila, wala akong mga parents diri pero akong mga parents, kabala na sila na ako'y uyab, okay na sila ha? Basi nakita nila ang mga kuan, kay bagong silang cellphone, bago yung kuan, ana. Wala, simple na kasi na tao. Sa tinanay, wala kay ingon nga, dako di po ganahan ka na imong kuan. Kasi dako na po kay kagipanghatan. Nahatag sa yamsi. Ginagmay lang, mga auto, aircon. Dili mamaka. Wala, kuya. Usay, ang mga auntie mo ko naniid ba? Uy, sa una, baklay raman niyang guan. Uyab, kanong ga di auto na. Kabagong rilo na po. Basig ang padala ni mama, ana, mohapit dito sa imong uyab. Wala gyud, zero gyud. Zero. Ah, okay. So, say pangutanan nimo sa ako ron. Sa una ko pag kuhan sa kong mga yan para di na sila magsulong-sulong diri pakaulawan mo sa gawas. Bro, di, ganun na lang. Alam mo, simple naman kayo na kung wala mo gibot nga daw. Tan? Wala man yun. Okay naman kayo, nanong po mo sa saktong edad, then dead ma sila. Okay, Pero so, ang good is maulawan mo sa mga silingan ba? adi wag kayong dun sa bahay, hanap kayo ng ibang bahay. Sa mga kasi nga pakaulaw, sige pasabot ni mo, tagay ko, o sa eksena. Lugar, kuanay one time na nagpalit mig sudan ba? Ginaan mo sa ante. Hala ang lalaki bagag naw gaban-uban gapabuhi sa mong pag-umangkon. Ana gyud? Pati ako gignan ko na uwagan na ka ang burikat nag-uban-uban. Ayo, silingan mo na yung ante? Oo, silingan mi. Basi nasuya sila kay abroad ni mong wan, tadi di mo sila gatagaan. Na, unsa na hatag sa ilaha? Basi kang padala sa mga ana-ana or basi nanguta ka na imong auntie, nanguta si yung mama dito, tagididma. Tay kon lang din may awayon. Kasi didma na wala yung mabuhat. Ginagay mga auntie to ginung kapil-apil. Oy. Dali na lang, para likay kuan, inunin mo kuan. Wag na lang kayo din sa bahay mag-date.
Oh, hanap kayo ng ibang lugar. Laylo lang ta din sa hamok ng auntie diri oy. Good kung sa gawas at mi na po chika maabot na. Uy, sa gawas na po sila nagkita-kita. No, so may problema basta kay puro man kamo ulit tawag dalaga, de why not? Di ba? Dead ma, smile. Mad baala mo dahil paglaway mo da. Subo yun. Kasi kung wala gyud, wag yung makita. Sumayangay ko an. Naman kayo sa trabaho, sakto. Sama ang mga tao sa mga... Ganun talaga. Pero kabalo mo, diligin mo mapikta ng chismis kung talaga namang hindi naman talaga totoo. Wala man. Oh, kung wala, di pakita bahala siya. Para diya. Okay, sa dead ma, bahala mo diya. Ay. Ikaw ni mo, tell your mom directly. Yun ni mo nga, ma, since sila kondri ma, pero kabala ka ma, okay kanin laki. O, ganun. Ang mga auntie lang, may mga auntie naman, naman kasi work, di wala yung problema. Lagi sad. Okay? Mora do, Kuya Vern. Oh, ayaw pagpapekto, basta dilitin no, pagpapekto relasyon. Ano man di mo diya, bahala mo chika mo diya, basta di man na tinuod, di ba? Ana, ha? Taas noon, auntie na sila, pandamay na sila. Okay? Okay. Okay. Bye! Ladies and gentlemen, ito na po siya, the late Mami J. Yut kapoy keng travel yut. Asa di kagikan, day? Di pulog. Ay, PGT ka nga. Di PGT nga. Kabalubak ka nga 300 kape naabot na sadmik alas 12 sa gabi. Bayot, wala tulog. Tama, PGT mo ka nga. Pero di in polo, fairness, mas gwapo yung iligan, day. 98% dito kanta sa Dipolog. Pros kanta. Oh, sa iligan daghang variety bayot. Dagay mapilian sa iligan. Sa iligan apa ni kit-kit og lubi. Tapos pagluwan mo ng kuan juice. Dili day, kayo. Bayot. Ay, supposed to be manggol. Ako sana ito po ipadala ni Ma'am Donna sa bukid noon. Garon. Busy mo ko sa mga mall tour, album launching, Ay. mall shows. Katrin. Oh, yan na. Kabalo na kaso wala lang ko. Kaya na-ribbon cutting. Oo. Luta. Kumusta ba yun? Okay lang. Medyo tiring. Ang mga wrinkles, day. Wala wrinkles ba yun? Never, uy. Never. Ano diya? Basta 29. Mga wrinkles na diya. Dabi, nanapoy na nito sa Dipol. Believe it or not, like kami, mga bayot, magminangan to dito. Ah. 5 ka mga bayot, bayuta ka. Ay, sabot, ginuko na kay mga lami. Left and right. Hi! Say bayot, magkuan na. Sige, pagkuan na diya, ana. O sige yun, paghulatan sa tato isa kay nagkuan pa, nagchurba. Higdas katri. Pag matayot, alas cities, bunta. Hagog na, hagog. Kapoy magul kay ding. Laliman niya po kag alas 6 sa buntag ay 5:30. Nanawat namig kuan entries. Alas 5 alas 5 imidya sa buntag. Oh, straight bayot nasa lamisa dito nag-snack man ni namahaw na ni udto na lang na ni hapon na lang. Kung wala pa i-bowl dito na nalibang. Abas. Bayuta ka. Siguro sa mga singer, so nawalang air supply. Yun, ang starring kay dito kay Celine Dion. Tom Jones. Tom Jones yun. Tom Jones. Nabuhi si Tom Jones, day? O, nag-iisang Eddie Peregrina na isa. Eddie Peregrina. Napa dito'y ka ng anak ganyan sana. April Boy. April Boy Rino. Ang permit ka dito kay Listen. Listen. Bayot ka. Uy, nakaibalin na. Basi mga bungol ang tao dito, day? Pero may ipalisten. Pero may Pero nindot bayot yan. Ang mayor sa kuan, sa Balyangaw, nga si Honorable Mayor Svetlana Pal Alushos. Bayot lami kay Teo ni Kanta, day. Ha? Vlogs ang mga nag-audition. Ay, nag-audition dito, day, quartet. Pero tingin dito mga anta bayot. Nakuha dito, langkat dito, day. Di ay? Mga 60 mga babae, mga quartet. Babae? Barkada na sila babae. Kaya ikaw na dito, day. Para na sa PGT Season 3, no? Ana. Malangkat ito, day. I'm sure malangkat ito, day. Anyway, medyo dugay-dugay na sa kanapsin sa awards night. Lagi, day. Ay, busy man kayo, day. Di siya mga live, mga kapamilya. Ay, Di siya makahulat lagi. Oy, bayuta ka. 858-7911.
Okay, 587-910 sa atong pero sometimes namang ibang mga tag yun nga friendship lagi ang pananaw. So kung ma-feel ni mo Lagi, gyud nga wala lagi. Ay, mamungos ba yun? Oh, lagi, no? Guwa mo man sad ka, uy. Lagi. Nahalin ko dili ka murag rebuilding now. Nadaot sa anong ba? Hello, may gabi eh. Hello? Hello Kisa ni? Kinsa ni oy? Kisa ni? Hello oy, kinsa ni? Baita. Hello, line 1. Hello, Hello, kisa ni? Alex. Ale, Braida ni mo, Lex. 25, bro. 25. Tingnan mo na. Agree ko lang mga staff ng Sunstar. Sunstar. Labi na si Kuan, na paborito ta pantag Domingo. Si Nakalaban. Bro, unsay problema? Kuan bro ba ka nang about ni sa umuyab? Kay? Kay nagadto siya kuan Cebu bitaw. Kunya nagtrabaho siya dito so dini po ko nagtrabaho. So, ang resulta, long distance. Oh, di agad bro. Mm. Kunya wala siya nag-expect nga ako lang gitry og pinyang mga email bitaw. Karon. Ako lang giyunaw na kung basi unsay password. Akong gitsin yang password sa yang ATM. Tus na open ko man na siya. Agay. Agay. CIA kasam. Nabasa na ko dito mga email bitaw. Tingala ko kaya, lahat na may gay nga. Puro mga misyo iyang mga kuan mo. Ay, aham. So, Dayon. wala lang ko na to kay namantay salig mong god. Trust magita trust. Didma. Oh. Karon. So, nakauli siya diri. Nakita po na ko nga lahi na po dang dawi siya mag-istorya, dawi siya magliyok. So na kausaban. Oo, noon niya. Ako ibantayan niyang cellphone. Siyempre, na magipanahon nga mag-uban mi kung gabi Iya magtaguan niyang cellphone. Wala lang ko na to kay salig magita. Basig di siya gusto mabugnawan yung cellphone. Salig lang. Basig di siya gusto mapanuhutan yung cellphone. So, akong diskarte to, siyempre, lalaki man ta ako. Kabalo kita dyan na to pamaki makuha na tong cellphone. So, pagkatulog din na to, akong hinahinay ko ang cellphone. So, nakuha gin ako, bro. Karon. Akong problema kay... Wala pa din nawala ka punto mong skills pagka-snatcher na? Okay. Dabi, bro, kay pag open ako, kaya di mo ko ka-open ko so ni Erickson, man. Yeah. Nokia raman ako nga andan. Andan. So, waagin ako na open. Karon. So, wala lang ko na to. So, balik na pa siya sa Cebu. So, pagkabot siya sa Cebu, wala lang ko nag-gara-gara lang ko. Tawag siya nga, kaila baka ni Kuan, katong ako nakita bitaw sa email. Sus, nagkalampag na siya. Siya nagkalampag. Kalampag ni Oni, wala ni Kuan, ni kanta. Ako, asa ko na ko nasayod, kinsa ko na nagsulti. Wala man, nanguta na raman ko. Ay. So, Kuan kayo sa, parang defensive kayo. Aso kataranta. O, pagkaman na to, balik siya sa Cebu pagkaugma, ay diri sa Cagayan. So, tingala ko kaya balik mo kag Cagayan nga, na magkasibo. Ang yaring tuyo katong akong giskon sa iya kay magtingali. So, yaring gamin ng tanan. Sa magiamin man. Gamin niya nga nakasala ko siya sa ako. Ay, nako, Diyos ko. Siyempre, Ayon. siyempre lalaki man ta bro. So, wala lang gyapon gidawat. Gidawat na ko ang tanan. Lalaki kang in love. Dagit. Diyan mo patulong. Dili, unsa may ang giamin ato? Gamay nauyab gito niya? Oo, niya nauyab gid niya pero sa salimong nga akong kalagdat to kay siyempre kay mauna na lagi dayon. So, Taon sa nalabuhat ito niya tungkol sa kamingaw lang, ana. ako na di ang bandera sa pon delikado gid to. Ah. So wala lang to sa ako so nangaisag pasaylo. Okay na sa ako. Akong problem karon kay sa una uyab mi wagi ko sugad nakasala. Unya karon uyab gyapon mi kay nag-message pa sa ilo pero sige na ko pakasala ba. Kay Ikaw? di ko ganahan sa iya gud. Di nakaganahan sa iya. Unya Bulagan. grabe yung kon sa ako nga
Mga igisig pa sa kanang pass is pass na kung nabitaw to. So, ako lang siyang Kibali na, ikaw po, bro, napiktuhan na po nimong pagbati niya, ito ko na to. Oo, naunya karon kay maglahi naman akong pag-treat sa iya karon. Correct. Correct. Normal na siya gang. Normal. Wala karon nakasala na may karon din eh sa Cagayan. So pa sa mo nanaki nakita lain po. Wala po ko nakita pero nakasala na igo sa kanang nanagid na kay mo na ako nang Nakatars na kaguban. textmate magkita. Joyride dayon Ayay. na Boy 3 points, boy 3 points dayon. oh. So sa una wala ko na sukad na imo. Like correct. Lagi yan. Sa taman. Tiktuan man ta. Ah. Pero karon na ang akong problem is ako lang kanang gipa pa kung among relationship ba. May pa. Kay Wala na may trust gang. Dili na maayo. Nasiya, sige na siya follow up sa ako kung naunsa na kuno ko diri. Dili na. So ikaw po, wala na po kay gana. Bro, wala kay Kailan ako yung- texting, wala po kay kwan niya, na po, wala kay Oh. pakialam. Tingnan lagi siya nganong di na ko mo text, what lang ko siyang text. Tawag. Nya sakyan na ako siya akong tirada karon, sakyan na ako siya. Pero sa tunon na yun, na yung anak ka, tungkol kayo ito yung nabuhat. Katora gyud nga sitwasyon. Ako lang itistingan lagi. Masabtan ka na mo. Unsa may lain pa yung dahilan, anong mag-hold on pa man ka na niyang nanak karon sa layo. Correct. Tungod sa among simpre mga 5 years naman good. Dugay. Sayo Wala sa na. may mga balay pod nga na inyo na napundar, ana. Ang actually pa magud iyang pamilya akong pamilya open magud. So Close na sulod kayo. ng balay. Mm. Simpre na gusto na kasi ang pamilya po nga magminyo kay sila may kansigod kay Sa tunan na bitaw mo sa usa sa mga problema mga ano nang dugay na, nga close na mga pamilya. Ako na lugar Nag-expect sa ng uban nga kanang kasalan lagi kulang ani akong mga ana. Tapos sa lisod sa kayo labi na-close na po nimo nga maayo ilang mga ginikanan. Burag ikaw po magdodora po ikaw baga. Ma'am gitaw lain ma'am kay Zoom sa kay kanay mo iraso. Dili man do ato na istoryahan dong. Diba? Pero ganun eh. Ang ending mo gyapon, ang inyo mo Wala may dua. lami. Wala nada. Wala may lami god. Wala nada. so give up na ka ni ba? Ikaw, you have to decide. You have to make a decision na mag-give up ba ka or dili. Pero Basta sa among kakita, burag Diba? mas mayo, give up na lang siya. Oo. Give up Na iya na ang lang. mga text kay ba siguro magikog siya kung Ay, ging, normal na sa iyong anak deh. Masa taman iya mang salog nagigog kay sa katong gani pag-amin niya ako sang itisting nga luhod man siya luhod. Na Tapag talikod po na yun. at tingala yung mama. Tuwod! Ito ko silang balay. Tingala yung mama kay nagluhod siya sa ako. Na nagilak siyempre na wala lang ko na to kay. Pero karon wala na gyud. Wala ka, di ka na mabli. Well, tama din naman Mami Jen. No? I mean, correct. so, di naman mabli nga na anak ka, nawala na mo salig. Eh, disod mo kayo mong padayon pa mo, Correct. nawa na yung salig. So, bati na kayo. Bati na kayo. Ang tendency, kung ipo siya po, mapugos yun nga, ipagminyo mo, ang tendency na, gubot na yung pamilya, makapakita, lakaglain gihapon. Ang ending wag ya po ilami di. Huwag po ilami. Nasa una kay ako masambito nga nung magminyo na bitaw mi. Kaya sana mo pagwan ba. Siyempre bata pa. Correct. Nagkaroon sige na siya pamugusa sa ako na ako sa dagan ako mga alibay bitaw nga. Busy ko karon kay nami seminar. So ang ako na ni give up na lang ko na ni ba. Correct. Dapat lang. Much Well, better. I think much better. Well, kami di mo. ang nindot siguro ana kung yung dili pa ka sigurado gyud kay murag abrupt lang po kinang give up. Pero cool off, pero ang cool off man good as giving up naman good na. Pero kaya lang, ang word lang ginagamit ng kulub natin is parang, Oh. at least may chance pa ng May konti chance na mabalik may- pa. Oh, correct. Oo. Bura dili bitaw nagbulag mo kanay kalagot kanay bitong tungod kanay pwede ka nang pauwi sa ta cool off lang sa ta. Ingana. Pwede. Tagaan ni mo kagalingon og lugway, char. Nga imo sang ipangutan mo kagalingon ba nga mamis pa ba nako sa na pa ba ka natuod lang ba ni sa kong kalagot. Tagaag panahon nga ang inyong mga kasing-kasing makaginhawa pa in taon sa mga problemang nadangpan karon. Ana lang tingali ba? Oo. O niya, panalitan ang yung cooling off is 1 month or even 3 months, whatever. Kung kuan pa yun mo, pag abot anang ending anang kalayon, maulagyan pa mo pamati, then I think. Nakaroon akong gitanaw yung email, yan ang gitong password. Mm. Kaya ako mas ganyan nga dito man siyang email ko. So, yeah, kasulod. Di na ako kasulod lagi. Mawala gyapon kung ingana, di na gyapoy mugna, kay di kasulod. Lagi ba? Correct. Maayo mas igiba. Mangita ka. Kung ingana. Kila edad di mo galing. 25 ako bro. Sus, pwede pa. Bata pa. Ba, labi pa kay council number ni mo? Ay!
Isnab makay ka. Ay, agay, agay. Ano snap ko? Kalusa ko lang snap. Kita ta sa bulwa das merkado. Tawgon na ka. Isnab makay ka. Ay, ko. Patay ha, sunod na. Magpalit ko isda na. Ganing ka, kuhita ko ba? Basi ko ba na yung kuan anak-anak? Wala, di naman kauban ako. Wala din. Nara sa ako ang kwan na eh. Oo, Oh, siyempre. na ikaw magbuo. Pero sa mong kakita, much better. Pero akapil mo po na ako karon sa iyang grabe na iyang paningkamot nga. Dili man sa iyang question. Gang, ikaw man. Oo, Okay pag- na sakita naman good ka. Ano siya kayo na makipagbalik ito, kinaluoy na sad kasi Oh, nalain lahit man pa gyapon. kay naga. Basta ang trust man good ang ma-break, lahi na gid gang. Ay nako, pag ma-break ka rin ng trust, buros yun. Payo tayo to. Condom to die. RH bill. Allergy bill. So, muna ka to. Correct. Sige. Okay. Okay, Thank you ha, thank you ha. Salamat kay bro ah. Thank you. Si Mami J. Sige, salamat. baba. Hello, line to. Hello? Hi, gang. Hello po, good evening. Kisa ni? Shaolin. Ha, Shaolin. Apelido Timple. Play, Dad. 18. Eh, aba. O, sige, Wala, mga bro, kaya, kasi kahit lagi na ako, lagi tanan Patawag ako. na ko yun. O, sa'yo problema lang ga. Ay, kaning kon kuya ba, kaning akong uyab sa una. Kaning gugmaan lugar ko sa yana. Nagbulag lugar mi. Hapit na ta mi magkuan 1 year. Ano nagbuwag man mo? Kuan, basta. Ay. Dagan gid kayo kuan kuya. O, sa'yo rason. Disod makaya na to na may bawaan kung anong nikalat ang kagid, kung wata kabalo. Correct. Ano, unsa may dahilan ano nagbulag? Di mo Dili, mo maamin nga ikaw ang sadaan. Dili food kaning kuan bitaw kuya kaning silusan kay siya na. Dili na ako kasabot siyang batasan ba. Lagi no, nakita lang ka nga lips to lips ka no, magsilos din siya no. Diba po ay. Gusto mga klase nga si pagkasilosan niya. Ako mga amiga yang silusan tapos kuan kaning Kasi nakayamiga nga tumboy. simba wala pod ko yun. Ay wala pod. Kaning kuan kaning every time kaning mingon ko siya nga mag-text siya nga. Mingon din ko nga busy pa ko dagan pa ko gibuhat. Mingon din siya nga ay na dagan na kay ka na basig lain na pod im ka text. Mo din na. Nagkuan ako sa iya ba. Murag nag-give up na bitaw ko. Dayan, ano sa may problema lugar ana? Kaning kuan kaning basta na dagan pud sad nag-ingon nga kaning kuan pakitang tao ra sad siguro kay nadaw kuno siya uyab lain ana nang nakuan pud ko siya nasilo pud sad kumfud na usa nga nasilo ko sa iya bitaw. So anong problema mo ngayon? Na karon ang problema kuya is kaning makipagbalik siya sa ako na gabi na niya nga beg sa ako nga balikan kay nagsorry na siya grabe nagbago na daw kuno Nang nagsorry man siya. Unsa yang sala? kuan lagi daw katong kuan ni amin man siya sa ako ang kaning kuan na daw siya uyab ato tapos katong nga yang uyab silbi kaning pang kuan na bitaw pang kaning panakip butas lang bitaw kay murag wala na bitaw mi klaro para sa akong atubangan dili bitaw siya makaluluoy Di ay? Oh, karon tapos na makipagbalik siya na gadwa-duha ko kuya kay kaning dili na bitaw ko gusto nga maotro na pud to kay sakit gyud sakitan. ang pangutana lang ga, love mo pa ba siya? Murag na gyapon na kuya kay nanginayang bigapon ko sa iya ha. Dayon. Impot lang wala. Pagkutala ko, kaya pa pa ni mo yun, kagagusto nga ma-repeat. Huwag no, ganyan ang tubag, dili na balikan, nga nakasimple. Di magduha-duha, ginuo ko. Correct. Ang ako ang gusto makita siya is kaning i-prove bitaw gud niya. Gingon sa amin. So gusto nimo di ani na lang para mas maklaro, para gusto nimo nga ino nga sige. Ito na lang, ligawan mo ko ulit. Yo, kana. Paminaw sa mo gwapa ka diha. Sabihin mo, sige, medyo dua mo gogo. Kung tinood yun na mo, gusto ko lang mo, sige, manguyab ka utro sa ako. Ganon. Pwede rin. Sige, panguyab utro sa ako, be. Ayat lugar. Ha, ikuanin mo, ha. Ina siya nga, manguyab sa imo, ha. Tarungon nagtarong. Okay? Tarungon nagtarong. Tarong. Lugar. Labo. Okay.
Ina siya nga, manguyab ka otro sa ako kay ako karon bro, di kay ko sure pa kung lapa ba ta ka or dili bro, napa ko yung mga doubts. So kung tinud-anay gyud gusto gyud mga magbalik ta, panguyabi ko diri otro. Wani, may problema lagi ko kuya kay muani siya ugma. Na kuan ko kay galibog gid ko. Ano gabasa na day, gabasa na? Sabi siya, wag mo namang ayaw sa siya baharin ng sumtag. Pasabi siya. Kung tinunay mo para makita nimo ngaya, mao ba? Gusto gid man ni nagiyan ako siya nga. Oh, sige. Ayaw na lang kay kuan basig nana. Mo na dayon ka, anak ka, bayuta. Ayaw na lang. Dili man to sa ingon nga kuan. Ayaw na day failing. Ano mo siya bugaon? I-try mo. Ay, pero ikaw sa dayan kay mo dapat na pagalian dila likos dalunggan mo piyong ka sa. Diba? Sa tingnan mo, paminaw yung explanation. Gusto ka nga, masigurado ka, di pa ka sure ka masugdin mo siya, di, panguya potro. Ligawan mo ko ulit. Oh, di, para mo mabalik ang excitement. Sabi mo ang tamis ng kaking katawang lupo. Wow. Tilaig yun. Ako lapalapa. Okay? Sige, nana lang gid. Ana, magpaligaw ka ulit para nimo sure ka. Para ma-prove yun ito anay bagyon. Okay? Day, na-surrender na, day. Kuya, Surrender na? wala pat uy. Wala. Mo na niligaw sa balik, day. Ano lang, magpaligaw ka ulit sa kanya, ha? Sige kuya. Pakipot sad ba? Number ko na di ganahan, pero gabasa na di ay. Ang laway ba? Ang laway. Okay, ha? Sige kuya. Hmm. Thank you. Igli ko lang si Lala Morena. Happy Na birthday. super excited, nag-stretching na siya maayo, na preparasyon for the big fight. Kaya ang Phylum Band po, na-concert karong May 3 sa Alubihid, kauban ng Brandy Belly Band o Bofi Band. Tapos, So si ang boyfriend niya is from Phylum Band, so from Manila pa. So Brandy, so wala ex na tong Brandy. So hiling mag-band na no. So nag-prepare siya para full tank. dako ra ba ko nagkuan ka? May sorti. May sorti. Medyo kon. Hello, may gabi eh. Hello? Ay, okay, sorry. 858-7911 o 858-7910. Kadyo lang, commercial sa amin. Are you tired of the rising cost of tuition? Good education. Hello sa mga staff sa SPC. Ayan, ha? Alas 6:47, kanipagyapo ng award na ka ba ng bayon? Abay, happy man yung kasunod sa Berlin, ha? Mami J. Ang akong kuhan Facebook, Bernie Bitok-Bitok at yahoo.com. Ang akong Facebook is mero_j at yahoo.com. Hi Ken, love you. Hi! Hello ko sa C1 Trading. Ang Sir Jordan, kung gusto mo mga dagko. Gahi. Hi! O mga bugat. Hi! Heavy equipments ba? Mga prime mover, mga truck o guban pa. C1 Trading. Nala sa may kauswaga. Bayuta. Wala, Sir Jordan. Sir Jordan! Kinakita ta sa karong Mayo 13 sa Lubida sa MR Local na Tukar, Brandy Belly, Bofi Band, o Phylum Band. Fiesta! Ay, Fiesta. Tapos lokal na Tukar po sa May 11 sa may Kauswagan sa May 11. Fiesta, Oh, correct, syempre. O, nagulat pa may sa tanan mga taga-barangay Bugong, ang text na mo sila mga aktibidades sa uban pa. Hello, Deko, sa tanan mga taga-Nestle nga coffee department nga supposed to be nag-family day atong Saturday. Nga ako tanay mag-host pero nakalimut ko silang number. Wala ko kaadto dito. Wala. O mga taga-stay nga wag po ko kaadto, grabe ka busy dahil. Ay nako, kasi may may barang nako event sa katong Sunday. Ito sa Saturday dito sa Carmen. Busy ng life ko, grabe. Oh my God. Kung gusto na ninyo magpalokal na Tukar, gusto ninyo nga mag-host, Mini Mami Jim, ato sa inyong mga event, mga variety show kuban pa, kontakan na ninyo ang Jump Pack event. Ano para sa Jump Pack? Jump Pack! Bayot ka rin.
Jam Pack Events. O kailangan mong mga sound system para sa mga debut, birthday o guban pa. Barato lang pero quality, ang ganda. Contact nyo lang po ang Jam Pack Events. O hanapin nyo po ako, andito po ako 24/7. Ay, yun po kayo sa fans. Line 1 may gabi eh. Hello? Hi, kisa ni? Si Maya. Maya. Langgam. Pila edad? 18. 18. Anong problema mo, Maya? Ako'y pagumangkon. Hoy, tapos. Kanang Kasi lang, babae ka lalaki. secret. Ha? Joke. Lalaki ko eh. Okay, lalaki. Pero, okay. Nakipag-umangkon. Okay. Yan ako'y pagumangkon. Kanang nasa uyab. okay. Pero inactive na to yung uyab. Kasi inactive. Inactive ba? Murag dili na kay... Lain, no? Murag dili. Wala na siya communication. Ang mga terms rin, ibig na, nako'y boyfriend, naiduha ka inactive, naiusa ka active. Ang tulo na dormant. Gino ko na sa offline, ang tulo online. Okay. So, karon Kanang murag wala na sila communication ba tapos katong akong pangmangkyon nag 2 times siya. Nandiyo 2 time. to timer. Yung uyab ba? Anong uyab sa lain? Oh. Ayun. Tapos kuan dayon kanang murag wala bitaw kabalo to yung kuan kanang bag-o niya nga uyab nga nasa ilain. Oh naman, sa pagbugno ko makabalo. Ayun. Tapos magluoy man tong bag-o niya nga uyab. Ako loy saba. Ay, ako sa itumbong murag luoy man. Nice question. Nice question, di ba? Kung imo mo nang buhaton, sino bang nakakatulong sa'yo? Yung girlfriend niya o nakatabang ba kasi mong pagumangkon? Nya luoy mong gyapon. Loy gyapon ng kinsa imong pagumangkon? Oh, nya ba? Ay dili. Luoy tong ay lagi ako pagumangkon niya. Basin pun mag-away mi ba? Siyempre, kayo mo manggibulabog, di mag-away, yun mo. Pero luoy man. Kailan may edad siya mong pagumangkon, day? Kuan, 15. Ay! Iki, pagkabata pa. 15 years old, kiatan na. Ay! Diyos ko. Ginoo ko. So, imo po na sa mo kung isumbong ba nimo? Kay ngani gang, ang mga tao gang mas imo na gilang giingon nga ang pinakagwapong education ng kalibutan na is experience. Para gyud masulayan pud na imong 15 o kanang iyang uyab kung unsa ka sakit ang gugma o kung unsa ka dili maayo ang two-timer kung unsa man kay mahitabo nila, let them be among themselves. Ayaw pangilabot gang. Kung ma-found out, well and good. Kung dili, unsa unta man nailad ang laki, pero kana siya nakaani nag-experience sa lalaki nga nailad siya, nakaani pag experience sa imong pag-umangkon sa iyang pagpangilad, and I'm sure along the way masakpan gyapon na sila unyang isa makaamgol gyapon siya kay until such time ang good nga imo lang hunungon ang mga panghitabo di na sila mo grow as a person. Yan. So pasagdi sila gang sa karon ini 15 pa man yan Ginoo ko naman ganing ana nga kuan nga pagliko dito sa nalimtan na din ang uyab. Hay. Nga kinaiya di ba? Ginoo ko lima pala sa mga pala na mga 29 na. Kami din kay manghi lami pa mingaw na din mismo mga partner. Mula lami mga sa kadupa mingaw na din. We miss each other na dayon. It seems a year na. Mau ba? Mau ba? Ligayagaon sila sa ay. May kala pa sa ilo So tama nga rin Mami J, did man na lang mo tano ka domi. Holog. Sa imo sang standpoint gang, nakita nimo ang luoy, di ba ningon kay luoy, kinsay luoy. O pag nakita nimo unsay nahitabo sa ilaha, let that be a lesson to you also. Nga dili nimo buhaton at least nakita man gud nimo. Ing ana nga mayon ka nga makasala ka kay nakabalo ka na everything. Life man na nila gang. And remember ani nga kinabuhi kita like sa akong giingon mas maayo kung ma-experience nato
ang kasakit para makatilaw gyud ta pod ug unsa gyud pod ang katamis. Ana man na siya gang. Ha? Ana go. Okay. Oh, Pwede din mag-request og song? pwede ligang. Wala man may pay karon nga song, bayuta ka. Sige, thank you. Wala sa tumboy. Pero in fairness, ganun ko siyang pangutana, isumbong ba niya or dili? Ayaw dili. For example, if you're the best friend, tama, speaking may nga na, for example, you're the best friend. Ako maglahi siguro ang reaction sa age kung maglahi ang age. Ano? Tama, no? So, sa ato day, mga 20 day. Ako man nanguro. Tama, no? Speaking of yung ato lang, i-relate natin. For example, if I am the best, kunwari best friend tayo, bayuta. Karon. Tapos, ikaw ni patol ka o minyo. Kunwari babae ka. Or, iba na to, hindi mo na in love ka sa isang lalaki na, Na committed. Tapos ikaw ang best friend. Ano, asa ka matong aside? Dito ka sa, wala ay, para dito, bayuta ka, para kami minyo ka do. Sumuta sa yung mama. sa ako sayop yun ng paggangon ni mo ang tawo sa iyang gusto. Sayop yun ang paggangon ang tawo sa iyo. So you mean to say, kung ikaw may best friend ka na may ginawa siyang something, you know nga, parang di siya mao, ano yun? You will still support No, her? I will not either support or whatever. I will sit down with my best friend and try to understand why she's doing what she's doing now. Gisabtan ni I mga will find out that it's so selfish nga mo serve lang sa iyang kaugalingon. I will make her see nga di walay ending ana nga maayo. Paano, for example? You talk to her. Panitan siya, sayop gid niya kay ganahan lang magid ko sa ala lang gid ka simple. Labi mo doon. Wala ko numbers lucky yun. Ano di? Siya, bayo, ano ko sa System mo day. Bayo. 12 inches ba yun? sure siya dahil doon. Ako ni mo dying. Paano kung sasabihin niya, love mo na ako gusto yun, and siya na siya. Ako siya ipa-realize nga, ipabutang niya ko galingon po sa wife sa laki. Sa family, ikaw anaon ka, mawala imong kuan. Una-una asad po ang pikaside. Kay kaning kilibutan. Love yun ako sa laki. Hindi ko ka na makadukana. Love yun. Then ako siyang pasagdan sa iyang desisyon. Paano yun? Masisira ang friendship nyo? Dili, Magagalit ka sa kanya? Hindi rin ako ang nga naman sa ako, sa ako ang we all have a right to Kabalo na ka rin, basta ilang tao na heart, high ulo. Like I said, we all have a right to be happy in this life. Basta kay ako as a friend, gisultian ako, tika nga, dili maayo. Whatever comes out with imong decision nga magpadayon ka, there's nobody to blame but yourself. I will not stop myself from being your friend. Just because nakakommit ka na. I will not say nga, kay kinsa man pud lugar ko, limpyo lugar ko, perfect ko, kami ko nga hugaw ka, kadut lang. But I will distance myself. Ako kay pa-realize, unsa gyud ang imong gibuhat. Ana. Di po siguro, sayop ka, pangit yun eh. Kaya like, Ay, pero siya, yun, butik sa ko yubig, itig sana ko siya ba? ako na, dili, i-distance ako ang kagalingon. Pero matulong ko sa balas laki ba yun? Dili. Ako dili, mulayo ko, saan taman wala imong kalipay, dili ti kapugson. Para ba sa, di ba, manigarilyo, kabalo naman kita mag-cancer. Nya imong best friend, nga, di ka gusto mawa, gaubo-ubo na, gasuka, nagdugo, garilyo gyapon, may kag, stop, bayuta ka! Di ba na yung kalipay, dahil mamatay man siya, April, hello. Kung man na yung kalipay, dahil nga, tuloy-tuloy ladang sigarilyo. Ako, I would rather see him die happy nga sa iyang kukunin na nag-decide na kabalo na sa cancer and everything, happy mo ko, di bahala na ni. Okay? Then to live a miserable life kay dili gid siya ka antos nga way sigarilyo. Di ba? Depende naman sa tong gustos ka na buhi ba yun. Sa ako, I will not stop being your friend. Kay sa kong pagkuhan sa iyo, ang siguro mo stop you ko being your friend kung namaligya ka na sa imong unod. Klaro na kayo nagtinapulan ka. Kabalo ka ngayong ana, tapos, you know, understanding. Maka-influence man ka na ako, day. Masig mamaligya po, ganahan pa ko diri. Mas mahal pa ko, day. Hello, may gabi eh. Hello? Hello? Kisa ni? Hello? Kisa ni? Maya. Hello? Si Maya. Uy! Mabay na din. Ikaw, may bayuta ka. Hello, line to.
Ay, wala lang ito, sorry. Appeal! Live sa Dali, asa mo kakita, friend? the club. Asa mo kakita, friend? Itanig ito sa kuan, friend. Nag-suggest. Pero nung ako, ma-friend yun dong. Yun na mayut na. Paano ng mga tao diyo? Uy! Hey! Anyway, thank you, gang. Okay. Thank you. Ay, salamat, ma'am. Principal man. Roll na tanawa. Guidance counselor. Okay, hindi kasi lang kami. 858-7911 o 858-7910. Mia. Last two callers po tayo. Oy, pasensya sa mga stick-cammers ha, kasi doubt ang mong internet. Hello, may gabi. Hello, may gabi eh. Ay, kasi na eh. Kabalo ko mong edad 18. Ha, oo. Ay! Kasi na eh. Si Karen. Karen. Davila? Ha? Karen's Bake Shop. Kumusta sa? Yeah, asa yung problema lang ga? Kuan ka na. Nako'y boyfriend. Mhm. Then, kanang magkuan na mi, kanang mag 1 year na mi, then kanang bago lang na ako'y na-meet nga kuan. Friend na ako daw siya. Bago na ako siya na friend. Mhm. Then, kanang rag kay wala na kay mi gapan kuan sa akong boyfriend. Boy na. Hey. Kanang Ayon, justification. kuan kanang siya din ang nakuan bitaw. Then, So na pull in short, na pull. Ayaw siya pa makagwapo siya. ha? Mas gwapo siya. Sige sa. Ang bago. Bago. Ang bago lagi ba? Mga babae yun eh. Normal na namo, day. Ha? Normal na natong mga bayi. Like, pagbapa beta. Hi! Ay, gawin na. Ano mo nung kumato na ni? Asa Ang man? bago daan. Bulan. Andaan ni mo nasan ba siya? Ha? Nara diri Cagayan. Nalagya po dito sa kuan. Igpit. Di kayo nagkikita. Ha? Di kayo nagkikita. Kuan lang. Dili na kay karon. Wait, 18 years old ka, no? Ay, dito ka sa Bago. Correct. Pero na sana mo, buwagan sa Convenient. Buwa ka sa tuloy mo isa. Dito ka sa Bago. Mas gwapo man, mas convenient, mas dool. Dito ka. Go. Correct. Lakto ba sila? Tubig kay kuan man nagbakasyon man po siya diri din muli na siya ugma. Enjoy na. Nasa man siya. Ay, ugma na mo ulit. Bukidnan. Enjoy na sa nga moment. Paglakaw na, wala na yun. Balik na siya ka sa original. Original tayo. Ikaw naman taga nga ng mga edad ninyo. Kung sa'y naadihan si Dool, di mo muna love na inyo agad. Ang lagi. Kung lang ba, basta nagtrupi lang ba? Ang pinakagwapo nga bisita sa itong barangay sa ako nakagusto. Ano gino gading? Ano gino gading? Oh, kanapit ang tipo nga, pasapos sa barangay or sa inyo irado. Gwapo Tapos ka na naipagumangkon si yung silingan na gwapo. Sa tanan ng lingi. Tapos sa imo nang uyar. Ako ninyo. Oh my God. Ano magkatawa? Ang pinakagwapo sa ako ng uyar. Oh my God. Yan may dara mo maguni. Yan may dara mo gini siya. Kanang tropi ba? Ang pagpang tropi. So kanami tas napa siya di tagamtami ang katamis. Correct. Lagi. Paglarga nito di kalimti, balik po sa original. Ana. Ana ra. Wala mapaboros. Wala man na basic role, walang paboros. Maboros galing pikat. Merisi, Mayra. Diba? Bro nagmaga motor ba? Hala, sige, overtake. Kung nag-helmet man, okay ra. Sige, overtake. Chinilas pa, wapay helmet. Bangga. Bang. Lamig duulan, tuloon. Mayra. Anagang, ha? Ganun lang, tagamtami. Mularga naman din siya. Enjoy the moment. Lagi. Sige. Okay. Sige, thank you. Pagka nindot ta nga guidance counselor, no? Ito na sa... Maganda siguro ka counselor, okay ra mag-lips to lips sa eskwelahan. Basta kayo nag-enjoy lang ta. Okay lang mag-lips to lips, basta okay lang ang grado. Yun. Di ba, tagsimana day, garali mga parents. Dili, man na may waiver. Hindi kami, way labot ha. Basta importante, dako lang tag-grades, okay lang mag-lips to lips ta. Oy, karon no mga lately ra ba dagan kay alam mo dagan pagyapon yung mga parents. Na medyo mga may kagaw pala ako lately. From Tagum. Pero typical yung mama ganun talaga.
Ang sama. Sobrang stricto, halos walay cellphone. Hala. Kung ano ba kay stricto kayo. Sa dihang. Basi manguya. Gina-explain lang mo kay dalaga man, gwapa man akong igagaw. Karon. 6 man. Gina na lagi na ako. Kabalo ka, sometimes man good. Kasi di pa na ito ma-blame ang mga parents nga. Ang ilang yung gusto nga ma-boyfriend silang mga anak. Katong yung medyo sad arang-arang na medyo. Kasi nga na, gigastuan ka, gilusyonan ka, para gwapa ka, inay nga pagwapahan, tapos gigastuan imong ngipon, gipa-brain cells, nga work, pila ka ta, kinural, para gwapa ka na. Tapos uyab mo na ni kag tambay. Wala man minadescribe itong tambay, but di ba as normal, as parent, di naman parang matapobre yun kasi sa pelikula, yung hanap mo naman salida na makita mga teleserigon Ay, nga. mga bata nila na mangitag kwarta. Di na, exactly, kaya normal sa parent na gusto din nila nga kato sa karapat-dapat na lalaki nga para sila ha. Now, to those parents po na minaw, mga bayuta mo, So, mga bayot ang parents ron. kamo sa mga parents, whether you like it or not. Okay, kaning yung mga anak na nagkadalaga ulit tao, hindi nyo wala mag-crush-crush. Usay sakit ng simbuot makadong mo nga na magparis-paris, but I tell you, karon nga generation, kailangan gini sila pasakayin. Kaya karong panahon na, bisa pag inyong anak nara sa kwarto, abin nyo wala gipanguyaban, nanay cellphone, nanay laptop, nanay kuhan, pwede sila mag anytime. Ang karon mga bata karon, the morning nyo sila babagan, the morning sila pagbawalan, the more mugara. Pero kabalo ka, unsay kuan gyud insurance gyud sa parents sa ilang mga anak nga dili gyud kay sila ingon nga makuyawan or whatever. Kuan lang, very good values. Exactly. Tudluan ninyong anak unsang values, tudluan niyo sa sakto. Ay well, problema po ko ang parents wa gi kabalo. Wapoy values. Gamadjong, Kung tudluan ninyo yung anak gang. busy, you're o siya sure. mga anak po, mga busy, ang mga parents busy sa negosyo, wala panahon para matubang silang mga anak. Wala goodbye. Di ba? Like kamo mga parents, then ilailaha mga, kamo ba? Kamo karon, naminaw. Kilala niyo ba kung sino mga barkada ng mga anak nyo? Muna na ron. Ilailaha sila. Kasi for example, if dalagang anak nyo, kung nayo sa kalalaking mo action og diskarte, kung siya yan ay walay daotang intention sa mo, anak ko, matubang gin na sa inyo mo, willing na sa, ay, for example, kunwari, bisag makulbaan lang ka kayo, ikaw magbangka, overnight, kasi dito kayo sa bahay, at least nasa bahay, makita niya kasi yung mga friends niya, Correct. sabay ka rin sa kanila. When was the last time ba nga sumama ka sa family din ng anak mo? Ay nako. And if there's a first ruling gyud sa family, kung kinsa ang pinaka best friend nga mauna gyud sa mga anak, kamo yun. Dili Correct. mga taos gawa. Yes, kayo dapat ang best friend ng mga anak mo. Correct nga di sila mauwa mo duol ba yun? Correct. Ganun talaga. Muna gid na ron ang uso. Hindi na po uso yung mga style nyo nga magdala mong binugha. Hi. Sino ko? Hindi na po uso yan, ha? Hello? Last caller na ba tayo? Hello? Hello? Hello. Nawala na siya. Alas 12 na. Dagang salamat, Mami J. Medyo pagod pa po si Mami J ngayon, mga Emilia, no? So, yung pagsuporta sa awards na, maraming Pwede salamat din pero po. topic karon day na. Medyo na yung mga ka-age mo ko na ako. Medyo di kay molba mong kaspa basta ka ng mga sustintong istoryahan. Di na lang kumudaya lang sa kong age. Wait, teka muna. Kanina pala akong giingon ba, ang hirap maging Prince William, no? Why? Nga naman di. Siyempre, sino bang babae na mabasted sa isang Prince William? Correct, tanan I mean, tisoy, gwapo, dako, taas. Tapos, prinsipe pag yun Kaya ka. nakaapanday. Saan man? Close to you. Pero yun na, day? Raincoat. Raincoat yun na sila. Raincoat ba yun? Alam mo, dala na magbira, day. Pero I mean, kung saan mo, like, for example, di mo ka makasulti nga true love yun na iya. Kasi, kasi may babae nga di mo sugot o sa ka Prince William. Uy, correct. Di ba pagpanguyabanan niya nga ba, hana, di pala kami, I love you too. Except siguro kung ato nakita karon sa yung pag-uban sa kung medyo bagtakon, akong ilong, medyo Klaro na medyo kinanda. lain, tapingi ang naon, tapos proud kasi Prince William, muna akong kuhan ka na, may true love. True love yun. Pero ako pasabot kung mga Prince William, ang hirap, no? So ano mo pag-dream mo, kanina ba true love ba ni, o kanina kahabolan ni sa akong pagka... Sa side na ng Prince William, napag yung pinakapuan. English ba yan na yun? Aristocrat ba yan na sila? Correct. Grabe cute. So, ay, ginawa mo himbis. Gikan sa
Di kuan relative nga to sa himbisan ng babae rin. Sorry to gipang CI gipang sa bana. Kung nag-anak gid no? Ultimo papangutot giihap. Kayutak. Sa pangutot, medyo kasogra. Kailan ba yun? Nangalungat sa kuan ay why nalo. Wala na ni sa kanay kuan inggronon. Ay! Bayuta. Alas 12:14. Salamat sa inyong pagmanuban. Hello ko dahil sa Buto sa Manok Barbecue and Liempo. Yeah. O syempre akong kape every morning ang Jim's Coffee. Uy, lamin na sila dry kay Jim's 71751. makapastrong ko no dry. Hoy! Di ay? Pa-try. Ayaw kira ko ng strong perminti man na. Ah! Ang ato lang ang dugay mo. Usay mo naman para dugay mo. Masa malagi dahil ito yung mugawas mo. Nga naman yun dahil. Pag-happy rin mo. So kung saan nag-imagine Mickey Mouse, mo mag-gapon. Kaya pa kayo ng bayad, happy man, happy man, happy man, happy man, happy man, ha? O nga, so pala, best kaya, for return, sir, for original, Mami J. Kita-kita ta sa lubihid para sa kuan na concert, ha? Imbita na, sabi, uy. Gusto mo magkuan, magpakuan, jump pack, kontakan ninyo yung jump pack. Jump pack! Or kontakan lang ko yung nara ko din eh. Nara ko din yung uban pa. Ingat mo ta na. Love you all. God bless. Bye-bye. Are you tired of the